what my position is. I was, and I am, and will always be against Sugbuak. And I know that the people of Cebu agree with me. Mao kini ang pamahayag ni Gobernador Gwen Garcia bahin sa planong buwagon gikan sa probinsya sa Sugbo ang isla sa Mactan, apil na ang lungsod sa Cordova ug Olango Island aron mamugna ang laing probinsya nga mao ang isla sa Mactan. Ang lungsod sa Cordova sakop pa karon sa probinsya sa Sugbo. Matod sa gobernador nga kun ugaling ipadayon ang maong tinguha, magkinahanglan pa kini og plebisito sa tibuok probinsya aron mahibaw-an ang pulso sa mga Sugboanon tungod kay apektado man ang tibuok Sugbo sa maong lakang. Kini tungod kay makuhaan ang tibuok populasyon sa probinsya sa Sugbo kung makuhaan kini og lungsod ug maibanan usab ang bahin niini nga salapi gikan sa nasudnong kagamhanan kun national tax allocation o kanhing nailhan nga internal revenue allotment kun IRA. The solution is not in breaking up this province. If we want a bigger share from the national government coffers, we should add more congressional districts. Simple. Why? Kung maghimo kag bag-ong probinsya, labi na gamay na kayo mong NTA. Kay nga naman, that's based on population and land area. Pero magpuno kag usa ka distrito, congressional district, in the preparation of the NEP and subsequently the GAA or the General Appropriations Act or the budget. Gahina na po nag-additional nga budget kana nga maong distrito para sa maong nga congressman, para sa iyang mga projects sa mga local government units na hilakip sa iyang distrito. Kahinumduman nga niadtong tuig 2007, tulo ka mga kongresista nga padung na mapupos ang termino ang nisangat og tulo ka balaodnon nga naglaraw sa pagbuak-buak sa Sugbo ngadto sa upat ka gagmayng lalawigan. Wala kini uyuni sa mga Sugboanon ug hangtod karon nagpabiling hiniusa ug nagkahiusa ang Sugbo nga mao'y hinungdan nga kini nagpabiling numero 1 lalawigan sa tibuok nasod. That was shown in the 2007 elections when 3 congressmen wanted to break or dismember our province into 4 provinces. And in the 2007 elections, pirabuyag, nangapildi sila tanan. Tungod sa paglugwa niining maong isyu, nakahinumdum na hinuon si Gobernador Gwen Garcia sa gisulti kaniya kaniadto ni kanhi Presidential Legal Advisor Secretary Adelino Sitoy kinsa na mahayag nga sutaon kun miagi ba og sakto nga proseso ang pagdeklarar sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga highly urbanized city nga may resulta sa pagkabuwag niini sa jurisdiksyon sa lalawigan sa Sugbo. Ang Lapu-Lapu kanhi anaa ubos sa jurisdiksyon sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo isip component city. Apan ni atong tuig 2007, gideklarar kini ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo nga highly urbanized city ug nahibuwag na sa probinsya sa kondisyon nga adunay plebisito nga himuon. Apan matod ni Garcia, wala siya makahinumdum nga naapil ang tibuok lalawigan sa Sugbo sa plebisito. Nagkanayon siya nga isip apektado nga habig, angayan usab nga konsultahon ang tibuok lalawigan sa plebisito ug dili kay ang dakbayan sa Lapu-Lapu lamang. First of all, mangutana tas mga mayor sa tibuok probinsya sa Sugbo. Lakip na ang mayor sa Cordova. Musugot ba siya nga maapil og bag-ong probinsya? Musugot ba ang ubang mga mayor sa tibuok probinsya nga makuhaan og lungsod, makuha ang population, duna na epekto sa atong IRA na tawag nila sa una karon National Tax Allocation, NTA. Hinuon, si Mayor Jonard Ahong Chan mibakwi na sa iyang naunang pamahayag ug nagkanayon nga dili prioridad ang pagtukod sa bag-ong probinsya kay ang pagpabangon sa dakbayan gikan sa pandemya ug kalamidad ang angay unahon. Uban sa taho ni Juanes Arong, Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.